Mao na nga unsa kahay mga bugat nga mga rason ni Cebu City Mayor Michael Rama nga gi-extend pa man niya aga iyang bakasyon ngadto karon sa Australia mga kabombo. Kapina sa usa ka buwan nga nagbakasyon ang mayor o gingong December 20 pa kini mobalik sa Cebu City. Haya-haya sa mayor sa dulan duha ka buwan man nga nagbakasyon unya sweldado gihapon siya. Gachill-chill ra ngadto karon sa Australia. Nigawas karon ang mga pagduda nga basin og nang patambal si Rama sa iyang sakit ngadto sa Australia. Hinungdan nga taas kayo ang iyang bakasyon mga kabombo. Karang magbakasyon ka og dulan sa 60 ka adlaw, pwede nang taas sa ana, ha? Taas na kanang panahon nga nagbakasyon ka. Ibiyaan nimo Cebu City. Dunay niingon nga nagpa-kidney transplant daw ang mayor. Dunay niingon nga ang mayor doon na kunoy cancer. Dunay niingon nga gitauran kuno og hos ang kilid sa mayor. Apan kining tanan puros lang mga espekulasyon, mga kabombo. Wa man tay mga ebidensya. So kini puros tay mga espekulasyon. So mao na nga angayan lang nga ipahibaw ni Mike Rama kung unsay status sa iyang panglawas for the sake of transparency aron mawala ang pagduda sa mga tao nga masakiton ang mayor mga kabombo. Aron mawa ang pagduda sa mga tao nga masakiton ang mayor, so dapat ipahibaw ni Mayor Michael Rama sa publiko unsay tinuod nga status sa iyang panglawas. Angayan lang nga ipahibaw or ipakita sa publiko ni Mayor Michael Rama ang iyang medical certificate nga wa siya ay sakit. Pareha sa una god sa dihang nasakit si former Mayor Edgar Labilla, unya nag-sick leave ang kanhi mayor. Si Mayor Mike Rama, atat na kaayo nga mupuli ni Labilla, mga kabombo. Nagsigig saba-saba. Si Mayor Michael Rama, sigig papriskon. Ngadto sa mga sakop sa media, nga unta ipahibaw sa pamilya kuno ni Labilla kung unsay status sa panglawas sa kanhi mayor. Kay gadali si Rama nga mupuli na. Karon nga ikaw na po'y nag-live og taas nga panahon, Mayor Mike Rama. Ikaw na po'y akong hagiton. Ipahibalo sa publiko ang tinuod nimong status sa imong panglawas. Unsay tinuod nimo nga health condition. Aron mawala ang pagduda sa publiko nga masakiton ka. Ipakita imong medical certificate nga fit to work ka isip mayor sa syudad sa Sugbo. Naara ba to'y video sa TikTok nga ako nakita nga medyo similuya naman ang mayor? Similuya naman ka Mayor Mike Rama? Pagsulti lang kung di na nimo kaya, kay namay upuli nimo, naman si Ramon Garcia nga mupuli nimo pagka mayor sa syudad sa Sugbo. Usahay makaingon ko nga kanana ang kining luha sa mga kabus makagaba. Pila ka buok mga vendors sa Carbon Public Market ang nanghilak. Sukad gi-modernize ang Carbon Public Market mga kabombo. Sa una, supak pa si Mayor Michael Rama nga i-modernize ang Carbon Public Market. Apan sukad nga namatay si kanhi Mayor Edgar Labilla. Uy, unsa pagkaunsa 360 balitok ang baruganan ni Mayor Mike Rama ni sugot nga ma-modernize ang Carbon Public Market mga kabombo. Sa una sa diyang busy mayor pa siya, sigig pasalig sa mga vendors sa Carbon Public Market nga iyang tabangan ang mga vendors aron maprotektaran ang interest sa Carbon Public Market. Gitagaan yag false hope ang mga vendors mga kabombo. Apan sa dihang siya na maoy mayor sa syudad sa Sugbo, wa niya tagda ang mga vendors sa Carbon Public Market nga supak sa pag-modernize sa carbon. Sa una ang mga vendors rally diha atubangan sa City Hall. Pasudlo ni Mayor Michael Rama sa iyang opisina sa diyang busy mayor pa siya. Paimnon pagtubig, tagaan pag snack, i-accommodate pa niya. Musulti pa siya siyang kaagi sa una nga namaligya pa siyang itlog dias carbon. Maong iya ko ng protektaran ang interest sa Carbon Public Market. Apan sa diyang namatay ang kanhi mayor, unsa pagkaunsaa, nausap ang baruganan ni Mayor Michael Rama. Magapaduda kayo kung anong nausap ang baruganan sa mayor. Base nakadawat og 30
30 ka mga pasalig gikan sa Migawide ang maong mayor, maong ni pabor si Rama nga ma-modernize ang carbon public market, mga kabombo.